Paminaw mo akong mga tinun-an. Ang inyo ni mangluluwas nga aliwas nga lisngag og ilong. Tanawan ninyo ang bangag sa akong ilong. Kuutan ninyo akong kugmo nga mura kadak-ag julen. Timan-i ninyo ang akong istorya. Karong takna, kinahanglang ampingan ninyo ang inyong lawas. Kay mao kini gitaptan sa inyong utin. Og palihog na ako'y itudlo ninyo kabahin sa pagluto. Kana bitaw magluto mog udong. Gamyira ninyog ahos. Kay manimaho inyong baba. Unya, mura man mog talawan og manananggal og mga aswang. Kay hilig mo anang ahos. Gamyira ninyo og sabaw. Kay wala na kaayo'y bulanon ron nga musigop og sabaw. Og maglungag pud mo. Ayaw, di ko gusto anang magtakos-takos. Sukda ninyo sa inyong tudlo. Human ninyo gikuot ang inyong ilong. Og kana bitang magkuot mo sa inyong idoy. Di ko gusto nga inig human ninyo kuot. Inyo pang simhuton ang inyong mga kamot. Mga damak mong dagko. Di na ko gusto ana, ha? Kinahanglang usbon ninyo na nga mga practice. Kay hapit na moabot ang katapusan. Ang katapusang igit. Igit nga magdala sa inyo ngadto sa kasilyas nga napuno sa langaw. Paminaw mo, balik. Di ko gustong mga disipulong mga bugoon. Gusto nako sama na akong mga Brightonon. Bahalag lisngag og ilong. Paminaw mo, kaayo nako. Ayaw kuota akong utin, ha. Bantay lang. Nagpiyong-piyong ra baya ko ngaray. Lisod pud ning ako ang papel, oy. Nga kining nasudlan kunuhay ko. Pisti hapit na ko nakalimot og memorize o ba akong istorya. Hista kay mao ra to. Di ko gustong mga pagtulunan mga bugoon ha. Paminaw mo. Paminaw mo. Nanahinto ka. Ka-overtake ko na akong igit. Let's ng trabahuan eh. Ipalayo ng mic na ko ba? Kay matagak na askong ba ba. Paminaw, bantay lang yung kaguman kung piyong ani ro. Nawakitan robatika. Bantay lang yung mo. Duy, duy. Palayo ra ko na imong ginhawa po sa kuwa, duy. Uy, ikaw ba? Nas kong uluhan. Gaunsa man kadihawa man kay papi. Tabangi ko kuha atong akong memorize dito kay hapit na ko makalimot ani akong istorya. Tabangi ko ba? Usaon na ni. Piste mo ko buha. Usaon na ni nako ba? Huh, litsugas ni trabaho ah. Paminaw ba? Kuton ko ng imong keyboard ron. Basta kay mao ra to. Hantod sa atong panagkita. Tusukon ko ng inyong mga ilong karon. Hapit na matapos. Matapos ang pista. Pista sa balilihan. Hatay tabaho. Unsao na ninako ron. Ug mao ra to. Paminaw mo. Ha? Maayo ka nako. Wala ko'y maistorya. Mao ra to. Hala lagi ko no. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila. Sinakop ng puti ang mga kayumanggi.